Talaag. So for today's video, maguban-uban ko kay Marky kay mulakaw na pud sila. Bohol. Laam na pud sila guys. So maguban-uban ko saya karon sa mga lakaw. Let's go. Let's go bangan agi. Kamay vlog. Vlog di mana? Hi guys. So daghan naglakaw karon guys. Sige naglakaw, daghan kog lakaw nagkuyog ra ka. Ay ganit. Kuyog ganit ko guys no. So magkuyog-kuyog ta guys. O balik ko guys. Magkuyog-kuyog ta guys. So nang buhaton. So bye guys. Karon ni buntag. Sige daw. Unsa may itinerary? Unang buhaton karon buntag Okay po. magpagupit. Okay po. Bago magpagupit, mauli. Okay Sa po. magpagupit, ako na ko tong order. Okay po. Mag-order, mauli kay maligo. Okay po. Kung maguli maligo, meeting. Okay po. After meeting, maadto sa bangko. Okay After po. sa bangko, maadto sa ka-meeting na naman. Okay po. After sa ka-meeting na naman, adto ko sa LTO. Okay po. After sa LTO, punta ako sa anak ko. Okay po. Hindi pa. After sa LTO, mag-edit pa ako. Okay po. After mag-edit, mag-video tayo. Okay po. After mag-video, punta ako sa anak ko. Busy ako po. kaya wag kang magharang-harang sa mga Okay po. ginagawa ko. Okay po. Hindi mo nasala yung ticketing booth? Pupunta pa ako sa ticketing mo. Yes po. Sa dami ng gagawin ko, hindi ko alam kung magagawa ko ba ito lahat ngayong araw na to. Okay po. Kaya wag kang humarang-harang sa akin mga gagawin. Okay po. Bad trip na ako sa'yo. Okay po, sige bye. So, ubanimig guys. Magbalman ko ni Marky guys. Sarado boy. Ulit na boy. Sarado boy. Napalaw si Marky. Sarado. Siya guys. Nandala na siya bag. Pecha siya mga food supplement. Be. Narito ng food supplement para kuan. May baskog ka. Paskog ba? Kusong kiyod. Oo na. Yun na guys. Magpagupit daw siya. Katalagwapo daw siya. Hindi ka butit ka. Rapi boy! Uy, basta! Ayan ka. Hindi ko ba magpagupit? Magpakila yun dahil. Hindi ka sabi gwapo? Na? Sige, gupit anak. Kilid ra? May naliwat atong anak day. Kuha di ba? Sa ko ay. Oh. Yan na ako naman. Hey guys! Naana si Baby Tron guys. Gikuha na namo siya ni Daddy. Ayan tito. Alo. Uy, tamsak yapon. Katugon manilong. Katugon din na siya. Ay, Hey. katugon ka. Yes. Cuties na, mistiso. Maguban daw sila ni Daddy. Kaya malakaw na daw si Daddy. Oo, nakadadi biya na kadam. Yan daw siyang Daddy. Malakaw si Daddy. Ato na sa balay. Yan si Troy Troy. Sam na, tamsak ko eh. Yan si Troy Troy ni Sana, oy. Daddy. Mulakaw si Daddy. Na, imong kuhan oh. Hata malaag na. Eh, hata laag. Outfit, Salaag. outfit check. Gunite, gunite. Kape, pepe, pepe. Outfit Outfit check. check. Naka-shoes pong buta. Nakasundaro, nakasundaro. Naka-shoes pa. Oo, naka-shoes. Kuya, Napad din na siya shoes, kalo. Hala, sundaro kalo, bay. Wow. Ay, sus. Wow. Wala ka dang? Hata laag na. Asa malagang? Tatag mall? You wanna go to mall? Ito ka mall? Right. Okay, wala na ito nadala imong career, no? Dilaan na ka? Muna na yung trabaho dere, be. Magsigig hangad sa mga suga. Sigig tanaw sa mga suga ng bata, anak. Ito, ana. First time niya magsakaan eh. Escalator. Abot na si Troy Troy. Muna yung trabaho. Magtanaw sa mga suga. First time yan yung magsakay ni Troy Troy. Nay, dula-dula na ko. Hala. Minsan na. Madto na yan daddy sa palitanan og ticket. Madto na sila Bohol. Cebu Pacific Air. Cute. Awa, wala siya nahimutang sa mga suga. Si Pananaw. Siya na diri no? Ay, balon. Nay, dula-dula. Nay, James ni. Hindi na ko galas kuha na hasig komedya. Ay, balon. Ay, balon. Ay, balon. Siya pakialam balon na yan. Mga suga. Mga ng suga oh. Balon. Panghangad. Balon. So, nag-stroll-stroll ka, bebe? Nag-stroll-stroll ka? Sugag na akong mo eh. Nagwa siya. Nangin ko ba? Yan. Uy, naunsa man mo. Sige na nagbalik-balik. Nahunga naman si Daddy. Taog sakay. Anak. Ba. Ba. Hello. Hello. Napukarpis na po siya, be. Nasuko na. Para sa tao ka mas.
Kung siya, mag-Watson si daddy. Mas arte pa na si daddy kaysa kay mami. Mas mahapit ko na siya Watson. Tama itong jelly po. Bye. Katong 15 pieces. Hey, baby. Balik po tayo, nak. Kanina. Anak. Balik tayo, ni. So, anak. Gaga. Oh, gusto siya, ano? Sa manay. Uy. Sa manay. Kaya po gunita sa iyahan na. Sa manay. Bubble gum. Ibalik na. Kundom na, nak. Kundom. Ay, buang ka. Ibalik na.